karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Saan ako magpadayon karon? Wala naman ka. Babe, dali nila ako kaya. Kinahanglan magbayad ang nakaingon sa mong kamatayon. Bisad asa pa siya magtago. Pangitaon ko gud siya. Ikang gikuha, gikan ako. Pusa, mag-antos usap siya kung ako siyang makitaan. Ipanimahos ko ang imong kamatayon, mahal ko. Dili ko katulga ng babae nga may patay ni mo. Kinala makaluto na kung daan sa pamahaw. Ako lang, tagandagan nun, aron, mga kaunsab sikan kung manhi siya. Dito ko lang giluto. Nagluto ko og pansit kanton. Mo ba? Mayo sa di ka muluto, no? Di man kaayo. Gitadloan ako sa kong papa sa buhi pa siya. Wa na di kay Papa? Imong mama? Kuan. Buhi pa man akong mama. Pero, May problema ka ba bahin sa mong yan? medyo, Ayesa. Ganang may biya magyud ka sa inyo? Sir Kent. Kent, may mo bagdili na ta maghiskot pahin sa akong kinabuhi. O wa mo gud nila mi ang hisgotan. Laay akong sugilanan sa kinabuhi. Okay, sige. Dili na lang ko magsusi. Mukhaon na ka? Magsukad ko. Sige. Tinawan ko na imong giluto. Wait ha. Ako na rin tubagon. Hello? Anong nawag mo? Dili tingali mahimo nga makabati ko kung kinsang nanawag niya. Ay, salamat nga buotan ka ay ni Sir Kent. Magninarunggit ko sa akong trabaho din eh. Anong dili ko niya palayason. Okay lang. Dawat na ako nga busy good ka sa imong pagka-model. Wala problema. Okay lang. Wala problema. Wa. Ako ra diri. Okay. Bye. Maayo kay ihunong ng uwan. Iya tingali itong uyab ang nanawag. Klaro na lang kayo nga iya itong uyab kay gwapo gani si Sir Kent. Unsa naman? Manaon na ta? Sige. Pasensya na ka kun. Way lamang nga akong templada ha. Basta humot nga sudan, lami gyud na. Mao din ni ilhanan? Oh. Sige. Mga ano ta? Kamingaw na ining dapita. Kung mapamamatay si Kara, kaming doon taang niya karon sa rooftop. Pero, karon nawa na siya. Kasakit sa kamingaw nga akong gibati karon. Dughan, ay kaon na. Wa ko'y ganahan ng imang. Ay dong, ayaw lang pud padala sa kaguol sa pagkamatay ni Kara. Igon ada mo kinabuhi dong. Dili kinato matag-alang sunod ka mahitaba. Doon na giwag una na to. Pero, dili ingon ini kakalit ng imang. Malipayong pagkayo mi nga na mauli.
mo pa'y pag-propose na ako o kasal. Unya, mauhat na dahil siya na ako. Ay, may laing plano ang Diyos para ni mo dong. Dili ni plano sa Diyos ng iman. May nakaingon ko nga nung namatay si Kara. Ay, tuhoy ko dong. Mula mayroon ng tanang kasakit kay mong kipati dong. Mauha pa kaning kasakit nang. Mawala na dong. Pero ay dili po diha-diha dayon. Wa kyo'y buot babayhana. Wa na gyud say huna-huna pa nako. Sir Le, ay lang kasuko ni Ayisa ha. Nakalitan lang yun tong bataa. Ako, huwat na lang ko nga siya balik din Pero, ikaw, hihinin na lang po ka bayad, di mo utang. Wa pa mangyutang ko ikabayad ni mo, Mr. Le, oy. Kuan, basin makatrabaho na to si Ayisa sa syudad. Ako rang inon nga bayaran na lang og hinahinay ang akong utang nimo. Kana ako gusto. Pero, paningkamot lang nga makita ni mo imo anak ason. Kay siya lay makasulba sa tanan nimo problema. Oo, Mr. Le. Maningkamot jud ko nga mobalik si Ayisa din Ayaw ka bala ka. Kay ikaw gyud ang mamahimong bana sa akong anak. Kuan lang to, Mr. Le. Nagpahungaw lang to sa kahiubos niya nako. Baki ako bang nakasab-an? Sige. Maulan na ako tuyo nimo. Kung mauli na siya, yes, tawag dayon dako. Sige, Sir Le. Pag hinay-hinay dia sa hagdanan, Sir Le, hinay-hinay lang. Bantay lang jud ka na kung babayhana ka. Kumutun ta jud ka Ayisa kung makit-anta ka. Imo jud kong gipakauwawan ni Mr. Lida. Naa, sir. Dali mo, sir. Pila mo kabuok? Dali mo, sir, ay. Maayo diri kay dool sa dagat. Salamat ko pa. Salamat in taon nga dagan ang nangaligo. Nakikita ko ng adlaw sila si Kent. Unsa makahinaw siyang kuya, no? Ang gwapo ba sa gaha parehas ni Kent? Mao din ning naong silbahis. Kinahanglan ako mag-contact ni Bayana. Tanaw na ko ang phone book inang iyang cellphone. Takang man din yung kailan ng Bayana. Pero, saan kailangan? Bisan asa ka pamutago kriminala ka. Pagitaon tigid ka. Dahil nakabutang din nga, Mama. Iya tingali ining mama? Ako nang tawagan. Agoy, dili lang unta si Mr. Le ni nanawag. Uy, si Ayisa ang nanawag. Hello! Unsa man ka babayhana ka? Nganong layas-layas man ka? Hay magkakaroon ha? Imo jud kong pasok unog maayo ha, Ayisa? Gusto jud kang mamatay kuskon sa misyon nimo? Ha? Ayisa din ang si mong anak. Uy, kinsa ni? Nganong ikaw may mitubag? Hain mas Ayisa ha? Unsa man, uyab ka niya? Ikay nagdagit sa akong anak, ha? Dili ko na uyab. Pero, ako magdaog di malas kinabuhi si mong anak. Usay kayo magdagdimalas? Oh, tay saragod, ganun naaman nimo ang cellphone ni Ayisa. Unsa magkakawatan ka? Ha, manghunguot ka? Dili ko kawatan. Og dili sab ko mangungo. Tagugsa na ko ang imong anak. Oh, Og kinahanglan bayra niyang sa kayang nahimo na ko. wa ko'y labot kung unsay sa akong anak nimo. Dahil ayaw na. Nganong naaman nimo ang cellphone ni Ayisa? Kriminal ang imong anak. Kriminal? Hoy, ay matagag pamasangil ha? Bisan maldita ba ito akong anak pero dili to kriminal. Maluoy mga ganito mo patay ok nya karon inganlan nimo kriminal. Kriminal ang imong anak. Gipatay niya ang akong pangasawa. Ha? Uy, Og bayra niyang mahal ang iyang gibuhat. Tisa, usap kayo nahitabo ni Ayisa. Kisap ka tong lalaki nga nagunit siyang cellphone. Anong iya manggingalan og kriminal si Ayisa?
Kriminal ka, Aysa. Kriminal kang buyana ka. Kriminal ka! Tagiman! Lang! Ay, ha? Unsa na ba sa gisinggit ni mo diha? Hala? Hala nag-unsa ba kanini sa rooftop? Pastilan ayaw bayag yun pag hunahon nag-ambak dong ha? Dali ko sa kabutilya ang binodre. O, Jalan, muidog na sa ka? Oy, dong, ayaw palabi, dong. Masunod ba yun ang atay mo anang bino? Wa ba kay klaro kao niya, sige kang galala diha? Ayaw pagbuot kong unsay akong buhaton sa kong kinabuhi ng imang. Sige na! Dada ko binodre. Pero, dong, ayaw, agay, dong. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!